sa kining time guys, si Alvin nagpataan ni siya og panagko guys, iyang kining subayon kay ganinang buntag ra niya gilagak guys, ambot og naba kay kuha kini karon. Misunod usab ang iyang kumpari guys, si Joey. Usa gihapon ka mamalangrehe guys, namasin po pagpataan og panagko. Nitaktak gihapon ni siya guys, buntag nya karon ng udto-udto gibukad. Medyo wa siya kasunod kay ni Alvin guys, kay wa mo andar ang iyang makina dagjon. Mao nang naway siya og gikan. Napuan pa ni siya bitik guys. So wa jud siya kaapas ni Alvin. Ang ilang paon guys, nagpataan sila agnukos ni sa gabi mo nang pagkabuntag ilang gi tak-tak kay basin og makakuha sila og mamsa. Atong masuta ni guys, makakuha ba og di kining duha ka mamalangrihay, si Joey og si Alvin. Ato ni siyang sundon guys. Ato ang tan-awon og unsa joy kinabuhi gyud sa kamananagat. Lami pug porma na yang sakayan guys. Galing lang kay ang yang paint blue green. Para sa samuag mga porma guys, pinak-an agamo kay puwaman ang kini kag Joey murag green. Linaw kay ang dagat guys, o atong makita nga ang iro guys ni tabok sa suba sa pikas tampi guys, o atong makita kung unsa ang paglangoy sa usa ka iro. Mas maayo pa ang usa ka iro guys kay makamao pa mo langoy kita or kinsa ana di jud ka lahutay paglangoy anang maong suba. Labi na kung taob na kaadyo. Padayon gihapon paglangoy sa mong iro guys. Og dili man po ni among iro. Taga merkado ni guys. Ni uli nakibalik kay galaag dire sa amo ang tampi sa suba. Taod-taod yun yung langoy guys. Ay. A few moments later. Unang nakabalik si Alvin. Ambot og naabakhanin no atong silipon guys. Gaminor-minor raman. Hinuon dako mang taob ni padong siya sa ibabaw guys. Subay siya sa suba. Sa pikas luyo tinga siya mudunggo guys. Ang atong senior citizens guys, wa makabalik. Wa makatagak rong adlaw guys kay gahusay pa sa iyang panagat. Siya ramang kay bugno-bugno aning husay guys. Way makapuli niya. So wa jud siya kakitag paon rong adlaw. Labog. Ni Roger. Kumusta ka? Panagko gihapon ang iyang i-arrange guys kay unso lagi ang pangmansa dire sa among lugar. Butan da?
ra gyud nang usan ka. Maglabag, paring di are. Ha? Diba, paglabag ni. Kana tanan? Hmm. Nang nataot? Oh. Ila. Tagpeta naman tagora. Sige na. Pilang kilo na mas ang kilo tunga nang imong buwan. Mm. Gamay na bilin ba. Kana hapit na sang kilo na na. Kupat Walong- labag man re. 8 kahon na. Baka di kay panggagmay do. Taas, may na. Sa gulan ug kuan ba sa gulag si Gulda Oh, wala, lamay. na paon lagi. Na may paon. What? Pa, maghuwat na gini mo kay madaslom ka ka. Ha? Madaslom. Na may buli na man ato. Ha? Nay buli na? Ato rin kauban na to tamang Awa ba dito ka na ako to? girit na na. Ako pa na. Ako uli to. Oh, isang kilo to. Di din ninyo paan. Mga nopos ko niya. Ako to ipako kay ang ako mapaan na to. Ito uli inay. Wala lagi kanong Oh. sayo ni. Dawat magulat. Bayad Suba. na. Ito sir wa kay bayad. Kay pa man ko. Bayad na eh. Kasi Dara kay. juan rin ang bayaran. Ines. Juan. Sigdi. Ah, mga nopos ako lagi. Manupos mo ka ka. Ako'y paon na. Ano si Alec na may mangitag paon. Ano ko palang rin kay wala may trabaho kang usa. Lisod po. Di sa malangre. Di sa malangre. Di mangilagkot. Wala na po subid lagi mga nang mamalangrit. Mamalangrit dito. Mo Di dyan mula hotay ng panubid na. Na mulahot ang subid. Ang problema naman ang tao mulahot ay ba? Di kay- tay. Ag puhunan. Mano mga taga mangga lagi mo may trabaho. Namudayo Manubin man good. Mudayo. Daghay purpose mamabaw. Madungan pa mabaw ni asa undangan na po ng pamabaw kay manubin. Hindi, mudayo. Abot na malapim na sila. Pero si Guys, nilunggo na si Joey guys. Sama ni Alvin guys, wa joy kuha. Ingon ani gyud niya ang mangmamsa guys kung wa joy dagkong isda nga mo kubit sa imong paon wa jud jam mo. Di pareha sa mamalangrik panggagmay nga makadaginot yung mga tuwas. Zero gyapon ang duha ka dong guys, sila si Alvin og si Joey. Matod pa nila guys, di na sila mamalangrik panagko. Pamalangrik panggagmay ng ilahang gamiton. Kay mangita sila glabas nga bulinaw. Kay nanapoy kabo guys. Mao ni nga muundang sa silang pamalangri. Kay aron sure jud og makapamugas jud. Katagin juga sa. Salamat sa inyong saging nga gigasan nyo na mo. Kay pilmerong tanom ra po na. Di basta dili pa pupuso ng kuan. Nga binlarag 4 o 5 kada kuan ba? lagi giingon lagi ni sa maunod kag parehari, magahit kag parehari. Sapo lagi ng bukto lang bunga dengan kamata. Ikas pod. Matay itong niagi pong buwan gitagaan mi dagko po busok po. Primero mga bunga ni. Asa man sa ubos yung balay og mo ni Dahil paglawas og mutubo kag ngani kamata. maol ni ang ganahan og magpuyog bukid mananom ingon aning saging. Dali unong buwan ra may kutsitsa ni saging. Dali mo nga na. Dali ra kay sa ingon sa Rabia. Samot na siyo itanom nimo nanay bunga daan. Oo. Di ka Yala. lang naipisot padaan ba? Ah, Putlo ni mo may bung. kanang Salamat doy sa saging doy. Mura tong isturak amo ba? Amo ba kiyon? Agipilit Dagko ra ba kay igdawin oy? Katong naidahon kay dali ra mo bunga. Hu.
Tama o, piyon kay punuan ipili. Oy, ugma pa ni kay murag hilaw-hilaw pa. Dili madag, mahinog, mahilaw, basta madag ka on. Oy, dili pa na oy kay dili pa na. Tungkay ko sari. Ato hilaw pa lagi green pa. Ugma ra na. Suway eh. Ito. Gamaya manigkwan. Ha? Dawin. Kuas dawin mura man nagbukton oy. Ano man nagmubaw sa tungkay ko san. Hilaw pa lagi. So pahilaw de. Ilaw ka na. Hilaw pa na ato lagi pagpugsa. Alay pagpugsa ana ra na. Nagahi pa. Ubing tago isa na to ka. Bagag gulong kuan. Kisang makina ba? Nek-nek. Ibalik ya? Uy. Okay ra gibagag noon. Guys, tinapuan ko ani guys. Wala ko moadto dito sa may Labasiro. Kay gataob. Unya, law naman agian aning suba guys. Ug mag-backlight ko padung dito. So ako lang ni siyang gi kamerahan bisag layo. Miabot jud guys ang akong katapol guys kay dili man sa tanang panahon jud ta ganahan. Sugo pod sa out of mind pod ko ani guys. So wa jud ko moadto dito sa may tabok. Diare ko sa among balay guys. Mo naman nakita nako nga mao pay pag-abot ni Alvin. Ang butog na ba kani isda atong subay ni guys. Pagkabuntag na po ni guys kay namalang rin siya panggagmay. Wala na po ni siya sa panagko guys kay nasiro man siya atong niaging adlaw karon ang panggagmay na pod. Namaon si Jani o bulinaw. Mga nang gitaktak niya buntag sayo guys karong iya na pong ninggi diretso nagtibaw then na uli. Arang inita guys. Sa gikaingon ko na out of mind ko ani, naara ko aring baybayon ani galingkod. So gawat lang ko nila diri sa may dungguanan. Kaya arang namang inita. Ining time po guys, nanagat si Alex, dara ba si Mrs. ani? Unya, wa pa mo dunggo. Udto na ra ba guys? Naba kami kay ni medyo ni bawd-bawd da gamay dara ba siya kauban. Medyo gamay ra ba yung sakayan guys? Mo to ang gibuong aning kamera og naa ba aning layo makita ba nato? Suwa pa jud guys. Anda ma magagada kog motor. Gasolina. Pilang kilo long? Ha? Tulo. Pilang katambak? Tulo? Tulo ka kilo na. Naog tagsang kilo di tulo. Wala ra ning yung ani makagabi ini ang taton. Ano nga si Ilba nga to nga. Kanto nga akong gitudlo do ang wa ni mo kuan na. Di ba nga ani kung bili mong buhaton sa Ingon ini guys, sinigdungkos mga mananagat, magdinayungay gyud na sila. Kay lusod kaayo ang managat guys, ug usara pud ka tawo, di gyud madas ibabaw ang maong sakyanan. Mao na nga magtinabangay ni sila guys, ug nay mudunggo. Muduol dayon ang ubang kay aron dadyungan. Nining time guys, kang Alvin na nga sakayan may dadyungan nila unya, adat na nas ibabaw.